Mga kalalaki nga wanted sa kasong murder sa Cagayan de Oro City ang patay. Human kuno misukol sa mga pulis dihang isilbi na unta ang warrant of arrest. Ani ang report. Nabulabog sa sagungsong buto sa pusil ang mga residente sa 1229th Street sa Barangay Nazaret, Cagayan de Oro City pasado alas 5 sa buntag adlawng Sabado. Pipila ka mga minuto ang milabay. Usa ka lalaki na nakitaan nga wa nay kinabuhi pa nga nagbuyod sa dalan. Giila lalaki nga si Marlon Rivera alias Malot, wanted sa kasong murder. Misukol matod pa kini sa mga otoridad dihang silbihan unta sa iyang warrant of arrest. Gitumba iyang motorsiklo o gibunot sa iyang 45 caliber nga pistola o punting sa atong mga operatiba dayog pamusil sa makadaghan nga higayon. So lamang napasalamaton kita walay nadamay, walay na angin nga mga laing individual. Dugang pa sa opisyal nga ang sospek ang ginatudlong responsable sa sunod-sunod nga mga kaso sa pagpamusil sa barangay Kamumanan sa Bilabay nga mga semana. Pinakaulahing biktima kuno sa sospek ang 20 anyos nga caretaker sa usa ka manukan sa sitio Makapaya sa barangay Kamumanan. Diin gipusil patay ni Rivera tungod sa lalis. Na-recover sa mga personahe sa Soko ang .45 nga armas nga gigamit sa sospek ug ubay-ubay ka mga pakete sa gituuhang shabu ug ang motorsiklo nga gigamit niini. Ang himuon sa Cagayan de Oro City Police Office atong i-turnover ang maong warrant of arrest ug magpahibalo kita nga na insantop sa armed confrontation ang maong pagserbisyo sa warrant of arrest ug kapsan taon ang maong akusado sa iyang lamang kinabuhi. Miani man og managlahing reaksyon gikan sa banay sa sospek ang maong operasyon apan sumala sa kapulisan nga andam sila nga moatubang sa kun unsa man nga reklamo ang ipahamtang kanila. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.